Hastang hayaga mga ka-idol sa kamera. Labi nang namin diri sa tumoy sa bungtod. Oh, namin sa pinakatumoy oh. Oh. Hastang hayaga oh. Namin diri sa bungtod eh. Oh. Oh. Hastang hayaga. Namin diri sa Lantaw Jinsan. Oh. Oh. Makita nimo ang labi nang magabi ini, makita nimo ang tibuok hayag sa Jinsan. Pero oh. Kanami dire. Init kayong panahon. Mga alas 11 yata siguro. No? Mga alas 11. Hayag kayo. Hayag kayo. Ito na murag mga kubo-kubo dire, silong dire. So grabe ka nindot sa klima karon. Pati inita. So bye bye and good luck. Ang talantaw sa midre mga ka-idol.